Hi Mang Karon Bell, mahanginong Miyerkules kaniyong tanan. Salamat di ay sa invitation sa third birthday party. Sorry, wako'y gidang anak, ako rang represent akong kagalingon. Makasuya man ang nagdaog anak nga sa birthday party ni ani nga pambata. Wa man dyan matiti, sorry na lang. Happy third birthday, Elsa, Ella di ay. Touching said bini nga birthday kay nakahila ko gamay kay ang iyang papa naara sa phone, nag-video call ra, nagtanaw ra sa mga bisita, dapat naa siya. Nya isakay man siya sa barko, so ay mahimo. So dapat gidunahon ang panginabuhian kay para sad sa future sa anak. Blessing man sad nga naa siya didto na siya trabaho kay di ba? Bongga kay ang hikay sa iyang anak. Nalipay ra ang amahan nagtan-aw kay daghan kay hikay, unya nagtan-aw siya sa mga bisita nga happy labi na sa mga bata naglinyag balik-balik sa ice cream. O di ba daghan siyang gipahappy nga mga bata. Naggangasad ko nagtan-aw sa mga bata nga dako kay smile nga naglinya sa ice cream, ya labi na ilahan ang turno, tagaan na sila. Good job gyud sa mga parents nga buhaton gyud ang tanan para lang mahappy ang ilang anak, labi na sa birthday party silang anak. Labi na nga ganahag Elsa ang anak, so Elsa theme sa ding birthday party. Nga way pina-costume jud nga Elsa si Babongga. Once again, happy third birthday, Ella Quijano. Thank you so much for the invitation. It's me, Annabelle.